began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild.
view ba? Nga naman. Dili din yung client eh. Ha to. Kaya naurot naman to. View, kang kanto pining. Karon mo ani ron. Mani karon tatawad nag-withdraw lang. Ato tanan upat. Pero niya ako kasi lang kuan, niya ako kasi lang bilay. Passing service. Kuan sir, tutong ilang ko na sir, nato ikuan breakdown. Nang di kuan. Karon anong bilis Okay? Or nasa kuan. Wala pa bilis na diya. Sige lang, ako lang. Ako Sa lang. Ay, ma, sa'yo. Ay, sir. Sige nga, ganyan dito, ma'am. Ito mo, pick up. Ang naalala ko kay istorya. Dito siya, ma'am. Explain about sa kwan man. Katong sa na-reset. Diba kayo naningkamot po ko? Lagi. Okay ba? Anis This is mga my date, princess. this is my mama. Siren. But anyway, pag na-apply lahat, nag-ingon ako sa iya ha. Akong i-bill. Kaya akong cousin sa US din, pero interest mo yung nga. Sa kwan, ma'am, gawas mo ang katay mo. Akong cousin to siya. And, Mga katong ipadala nga ID, giset. then, Young na friends. siya yung mga kawat ko dito nga teachers. Na-interest. Oh, mga agent na lang sa akin. Nahinig yung one time. Hello! At least ang makita sa imong friend ma'am ang full gid na kwan ba. Gamay ha kay nalit. Kaya pa sa mga, yung pila si ma'am coffee. Ma'am, yan ka. Yeah, okay, ma'am. Tulak din. Ako Or pitong black water. ma'am. Yan. Ako pitong black. Tawag na ma'am. Kinsa man ni? Kato sa... Sir, palitan na no. Kami makapo sa tangli. Wala ang. Aduh, sabi ka. Ay, tama. Wala man na Wala, dili man ni. Wala na Wala man na. Wala man yan na. Nasa mura. Ay, dili ma. Tama, ma'am, yun. What's up guys? Tugon gig. Asa, mas lagi. Mas lagi, ka. Asa naman na? Ang flavor mo. Uy, ganyan. Hindi ko yung punta. Yan, di ba? Yes sir. Yay! Thank you sir Ray.
CEO Moto guys. Pero Ina mo na partnerong ina mo na karon income sa yes, let's go. Sakto. Oo, nasa doon. Sa gabi saya, chat pag yun. PM ba? Ganyan na. So mga ka-partner, nahuman na karong adlaw Monday and very successful and amazing, grabe nga blessing nga gihatag karong adlaw. Doon natay 5 ka kuan no ka lot nga nahalin karon, and congratulations to Ma'am Jeanette Balwarti sa team Lucky Charms. So yun sales siya karon adlaw, 5 ka 200 square meter nga lot ang nasold karon din. Thank you kay sa Ginoo nga nahimong successful tanan despite nga dunay mga struggle, challenges sa atong company. Pero nagpadayon gyapon ta. So salamat kayo sa pagtanaw aning video. Hope nga tanan nga activity nga among gina-share diri sa video maka-inspire sa inyo ha, o mahimong motivated mo o magpadayon sa kanunay sa pagdo sa atong realty business. So oras alas kuan na 9, so manguli nami at least tahuman na tanan nato atong mga buhaton dre, banners and everything para sa opisina. So muli na ta kay kinahanglan na po ta mag-relax mga ka-partner. Okay? Thank you for listening. Sing together.